Kuha na kape. Karon nagira namin sa town center diri sa Samis, tapos try na magpangita balag-balag diri kung makita ba namo si Nicole. So diri siya sir gatambayan o nagi siya diri. Diri siya nagkuan. Diri siya nagtrabaho ko to. Karon makita ni pangita nimo si Nicole. Taon ako. Ding ako panion. Mingaw man ang town center. Mingaw. So what we gonna do with Nicole pag makita na to siya? Dalo na po kasadbutan. O itaon ako si Nicole, tapos kami diri sa town center. Try na to. Nato si diri. Balik. Murag mo to yan. Kaasa sa. Kaasa din kay Charmy. Guys, na si Charmy murag basi mawarokan ko ni Charmy wala sa ura. O ikaw na lang to ka. Serious na lang para malikitas kasama. Andan. Si Nicole, naguban sila ni Charmy. So, halata kay sila nga. Adi mahalata nang maligya sila og mani. Busy kay sila pamutos pero makita nimo nga murag seryoso kay siyang gibuhat kanina maligya mani. Pulban mo kay na si Boobirds. Basig manumbag si Boobirds ba? Kulba ya, kulba. Si manumbag si Boobirds. Pakit man eh. Sumbagan na guling sa amin. Kuha na kape. Love taka, bisag na'y tagiya. Ambot na'y kasing ni mo nahigugma. Love taka, bisag walay kita. Ikaw akong gusto. Tara. Bigres pa mari ang bigay pa jaw na ko. Naama si Charmy. Man, pasumba ko din. Dia daw ko na may ipasumbag ang Charmy. Sige, tara na gini. Comment ka pa rin ko sa siya. Uy, basa. Apa sih ini bisa? Merkado dan kita panik, ini dengan niku ba? Ini tuh benar-benar ini tuh yang masih. Ini Ya, tinggal kalau dari ini sudah aku. Kita man. Kita man. Sir, wala din sir. Hindi ko sa mga nalaw. Seryoso mo ka? Seryoso? Ala! Mama lang! Uy, bulkit lang! Magpabulkit! Kung kita mo mahay na buslot, bulkitan! Hey! Nani ka? Gusto ka ba? Karoon lang. Bisita ka Nicole? Debe que amigo, por así decirlo. Ay, vas a Simple yung TikTok sa... Uy, nakita rin dito yung Ha? Ano mo Sorry sa laro, mama. Iya, Ang karna, Ano kinanimo gani? Uy, daghan naman naulat rin yung tataw nimo. Awan, wala man lagi. Dito Ikaw naman. sa pagkikiwan, ano, makabalo ko sa inyo. Sorry, ano, bukin pa. Grabe na pa rin sa kanan. Grabe nang negosyo eh. Kanjis. Francis, Ayan mo uy, rin. nagturo sa halin dire. Nagturo sa halin. Ay, malagay mo negosyo di eh. Ay, nutog mo ni. Sanlag. Bili wala, kaya mabungog yung mukha na eh.
Very good kay lang gandi ma kay ang isa tig tuktok, ang isa tig 100. Isarado ko pa man ini kay sobra na. Hindi, iso ko dali na. Oh, kuan na yun. Balik diri. Balik diri. Negosyo. Sakto eh na eh. Pero kung ako gid mo palit, kani ako tanang paliton lang. Okay, kani bitaw di gamay. Gansi. Dili ni 100 dayo eh. Ay ilang i-estimate og maayo ako kung pila kita. Sinta. Oh, pwede na sinta. Very good, very good. Kay Mike business. Kumusta man New Year? Kumusta New Year mo ninyo? Kating pabuto. Nakapaboto wala? Wala. Minus di palagat. Nakapagagad ito po. Dili lang maghataw. Dili lang magpalagay mo man ang baligya. Dugang puhunan. Dugang puhunan na puhunan. Aman. Kasi usay color. Usay color. Violet, green, yellow, blue. Yellow. Ah, green, yellow or blue? Ay, tayo papel sa gabang. Asa? Yellow or blue? Blue, pay na la, sure na, lasa ka. Yellow, blue. Saan ng blue? Saan ng blue? Ah? Ay, kapag din siya. Sige. Ayun, ang manigay. Dugang punan na ha. Oh, basta gimuha na yung panda. Panda. Sige, tayo pagpanda. Sige, pila na kakilo yung mga toon road kada adlaw. Ulo sa ulo, wanyan niya pa man to mo sugod din. Business is doing well day. Ayaw lagdagahan na bitsin eh, bagal. Gamay ramang bitsin ko. Ano laging asgad lagi? Jadi, bayad ka niya at isupiyan mo sa imong kuwanan eh, di gamit. Ilan mo naman? Palit siya. Ito may mong ipalit na. Gatol? Ang gatol ni mo? Palit ko sa'yo. Ayun, lagi si Piltuan. Ito na siya. Gamay na kaya niyang negosyo ba? Kaysa ka man na una, kadunga, dahil mo ko na. Kani ako apaliton, ako aday. Ako sa amin, di rin mag-guros. Iyo pa kayo. Bye, good luck sa business, para yun lang. Parayon. No worries. Ha? Kita para makuha. Uy! Hindi mo nila na natin na mahuha. Kita na kasalain ba yun? Muli namin, nakita na mo si Nicole si Charmy dire sa Clarin. So going well ang ilang business kay karon 4 kilo ilang inyong giluto no. Tapos halinon kayo. So gamit gyapon ang image ni Nicole and hopefully daghan pa magsuporta siyang business. Every time mo mga Nicole sa amin, ani mo Clarin. Ani mo Clarin na visit Nicole og di Charmy dire sa business. Antayin niyo at atangin niyo yung negosyo dako do kay muda ko ani. Abangan niyo ang money ni Nicole og ang itlog ni Charmy. Ang itlogan ni Charmy. Tingalan niya dire? Kay balot man balot og Pinoy. Ilot na yung baligya. Tingalan niya dire? Clarin. Town Center. Town Center. Tawag sinta. Wala lang isa. Day! Nicole, ha? Naman. Salamat kayo. Salamat kayo. Madam. Salamat kayo. Salamat. Amping. Lakas daw sa amin. Bye-bye, Nicole! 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 Ano ka? Mangihi ka? Malibang. Muna mga may pati, marunong mga lakay. Naigo na kayo po. Ngayon siya, gaya, mangihi ka. Ako na yun. Sige boy. Ano ka kayo? Usahay ra mahigugma pero walay nada. Dito man pud noon sana anay tagiya. Kung maako ka murag dako gyud nang grasya. Pero masakpan pud ako gyud nga disgrasya. Itago na lang baka hahangtod maka-move on. Kaysa makagubag relasyon kong ipadayon. Akong pagbati ako na lang agwantahon. Unsay mo abot ako na lang ahulaton. Nganong naing ani ako lay nag-antos. Ani nga pagbati na kung way pulos.
Lami daw hiniktan sayon pagdakop, pero piligro kung may makasakop. Love ta ka, bisag na'y tagiya, ambot ning kasing